So mao ni siya guys ang cage sa katuang buaya nga ning kib-kib sa tawo. So dinhi siya guys, so mao ni day iyahang mga pamaagi kung unsaon siya pagtubong no tawgon lang siya iyangan ang makatawag sa iya ang iya ra pong tigtubong, makasabot siya kung tubungan na siya. So maayo ning kuan kay tigtubong kay kasabot gid siya no kung kanus-an ni siya tubungan, naa ni duol na siya. So tubungan din ni siya guys every Monday, Wednesday, Friday or Saturday. So mo ni siya naka-schedule ni siya pagtubong. So kadto ang adlaw nga gikaon o gitukob tong tawo. So dili pa to siya ang adlaw nga tingtubong. So Wednesday man ang tingtubong. So may nala gani kay dili pa siya gutom. Bago pa siya gitubungan atong adlaw. So motong wa to kabalik dayon ang tawo kalayo man pud to ilahang kuanan, ginapuy-an. So mao na ang iyahang kabutangan.